Hangtod karon tanghaga alang sa mga opisyal sa Barangay Tipolo ang napost sa website nga sumbong sa Pangulo kabahin sa flood control project sa ilang barangay. Gawa sa flood mitigation project nga gigahinan og kapin sa 173 million pesos nga natapos ni atong Agosto 8 sa miaging tuig. Adunay laing flood mitigation project usab nga gigahinan og kapin sa 4 milyones pesos nga natapos ni atong Oktubre 11 sa miaging tuig. Apan giangkon sa ni Kapitan Restituto Villanueva sa Barangay Tipolo, ang ilang nasayran mao ang nagpadayong flood control project nga gipatuman sa Department of Public Works and Highways sa Region 7. Matod ni Kirk Noel Penditito, Admin Secretary sa Barangay Tipolo, nga ang dadawat nilang dokumento gikan sa DPWH7 mao ang nagpadayong proyekto nga gigahinan og 202 million pesos nga misud sa luna nga ila sa Banayng Ongkinking. Gisugdan ang proyekto sa miaging Abril karong tuiga ug gikatakdang matapos sa Abril sunod tuig. Nang hinaot ang kapitan nga pahibawon unta sila sa mga proyekto karon nga napatik sa sumbong sa Pangulo website.